Lesson learned. Ayaw patagag sandig. Labi na gingani, oh. Kani? Nay. Bantay mo na napapas nga part sa pintal. Try. Oh. Patay ko sa kong asawa ni. Okay, this is the moment of truth para ani. Kung ni i-record na tumusod ko sa balay. Tanan ako sa isulti. Lab na hugaw kong sanina. Nakasandi ko pintal. Ay nga naman. Bisa pa ka ni Sandy. Ingan mo.